Hi guys! So, ananapod ko, nagbalik-balik na pod ko. So, di na ako magbalik-balik ko. Joke. So, kanon guys, laban lang, bisan gisipon. Bus over gihapon ta. Nasuguan na po ko sa akong papa, nga gwapo. IDDI, nadulas sa akong baba. So, karon guys, ang imon sa akong mama nga sudan na mo karon kay kanang manok nga tinunuan. Grabe, kalami! Sa pagkahuman guys, pagkahuman niya hiwa-hiwa mo magani ha. Kay gibutang ni mama sa among kaha ang mga manok nga gimekos-mekos niya. Lami kayo na guys. Pagkahuman gibutangan ni mama og vinegar. Sa mga bugo diya di kasabot og vinegar. Suka sa Bisaya Pero I know lahat tayo bright para sa Ginoo. Char. Pero sa tinuod guys, puros ta bright. Pagtanaw sa atong Ginoo nato, bright ta tanan. Kung magtarong lang mo eskwela. So, by the way guys, gibutangan ni mama og sibuyas dahunan. Ata o sibuyas dahunan, man siguro na. Gumaglis pa nga ni oy. Sa pagkaman og mekos-mekos og butang og kanang sibuyas dahunan ni mama kay gibutang niya ang mga luya. Sa pagkahuman, gimekos-mekos na pod ni mama para muhalo og mo mix iyang giluto. Pagkaman gibutangan niya og sili nga green, sili espadam siguro na og bombay. So mao na iya na pod gimekos-mekos. Ayar, napakasarap. Hoy, sa mga ka-subscribe, pag-subscribe na mo ha. Sa pagkaman, gibutangan na ni mama og katong gituno niya ganya nga lubi. Tinunuan guys. Wow, kalami, gibutang na ni mama. Ayun, mo gisaan na guys para di impila mga buo-buo. Ay, kagabi sa sipon. Sa pagkahuman guys, gimekos-mekos na pod na ni mama ang manok nga tinunuan. Di ba, lami kaayo. Pagkahuman ni mama, pag mekos-mekos, gibutangan na niya duha ka magic sarap. Chada. Pagkahuman ni mama, gibutangan niya asin. Ayun, napakasarap. Kaya pagkahuman niya din gimekos-mekos. Upal ka. Joke na guys. So, ayan, gibutangan ni mama og guys, pamintaliso. Gibutangan ni mama og pamintaliso. Tulo na kabuk guys. Ako yung gisuguan na ganiha pagpalit og pamintaliso tulo. Mo na guys. Tulo ka pamintaliso and usapod na siya makapagpalami sa simusudaan guys kanang pamintaliso. Sa pagkahuman, gimake-make ni mama. Usapay dugayan tilawa. Unsay kan. Neighbor, lami kayo. Sa pagkahuman guys, kay sudano na mo. Dito ako mag-vlog sa TikTok. Mag-vlog. Hindi pa man tayo ka mag-video sa TikTok tayo. Sa camera. Pero gamay. Pero yung pinakadako lagi nga time kay 10 minutes na pod. Gamay lang. Dang si Andy dang. Dang. Wala. Kami kuan ni Victoria. Mo bik ba ba? Minum-dum ako ni ba? Sama tang gilatuan ni bik ma. No? Thank you ma. Ate bik. Bik lah. Ha? Sablis na? Ha? Bik ba? Bik kay God. Ha? Ay, nakamiga na mo?
Ito ka mo kay mama ni Debe. Wala mo kay diri. Kaya ito. Wala naman. Di agos. Sa kilo. Dapat May 2 wala kilo. dito man. May wala dito. Ha? Dapat dokil yung palit. Wala lang niya. Arawan ng takay. Ito yung ano yung ito, by Perbel, yung mga anak ba? Yung ganahan nila ko. Unya, monggos. Kami mo kaon ma. Basta sudan nga na sabaw. Gagap sa monggos. Wala pa ganyan yung na-request akong ganahan na pagkaon. Katong salad ba? Dugay na kayo tinakutan. Itang salad. Katong na itlog, mayonnaise, yan na ay bombay. Itong na yung mga, ano ba? Yan, itlog siya nga, binukal. Itlog, Yan, pusak-pusak ko niya. Mura siya salad yun. Kasi butang sa polio. Manang wala. Ayas ka, ilma gibuhat. Ilma ba? Pandiyan. Ito yun, na. Ang butang, ang mayunis, butang, ang sul, kay, butang na naman nag-ketchup ang mayunis. Bakit? Ay, ito na. Hawa! Ha? Okay, part. Pwedeng kuya. Ha? Kadugay na kayo ko na. Kan pa to pag start ko na mga Ayaw ba? mga February. Naag, Liam! Naag yan, naag, naag! Uy, gapak. Naag! Kasabot, manggod na, di ba? Pakon. Oo, pa lang kayo. Ay, mugit pang. O, kat na namin, Yan. Nice Mas? na eh. Nga, lagi mo, di ba maayos naman ito giluto tayo? Ano, ma'am? Wala tayo kang tatayam? Wala tayo kang tatayam? Wala tayo ko? Ha? Wala tayo kang tatayam? Ha? Layo ranista. Mga kasag sa mupis na matambok. Ito. Mga pasag din, mga niwang. No? Ay. Sabaw na, din ko tayo nga na ikang crab. Ilan din ialaga tayo na. Kaya kung, Kami. mo ganit, kaya kung kalaga tayo na, tayo, hindi mo tayo gluto, na makahil ka no? Ano? Yan, kanay lang ialaga. Pero baka tayo king crab, ganun kung Dahil sa itong kasag nga palit ni Boyning, pag-uli na ko. Sa libang nga ko eh. Ano naman? Ha? Ano naman tayo? Nahubog ko. Mabog na? Ang sunod ko yung mag-iluto ba ba? Taas kag duwa to. Basta mabugay ka, taas kag duwa. Kalibang ako, di ako makumalipong. Nagkalibang ako. Kung sa ito kasag. Ang tarong luto. Hindi kayo matos katunggan nga wasat. Ako na Ano kayo ba? Limango ba? Suga-suga ta ito. Limango ito. ito na si Pungubihayro ba? Kaya naman sila diri bay. Gasas bugo. Picture ta na. Nagatog po sa mga relief food. Pakita ko nga ba kung gahiro ba? Ha? Ha? Si Paul na. No. Yung pa-picture ta. Alright, start. Wow, kanon ba eh? Wala isa. Ano ito bugom?
ang mang sudan sa mong iring. Amo agyod kalami ana. So mao na to guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe and see you for next our video. Bye.